Probinsya sa Cebu makadawat og 1.8 billion pesos alang sa public healthcare. Si Daryl Anunciado sa report. Department of Budget and Management ni anunsyo nga ang Cebu makadawat og 1.8 billion pesos gikan sa 30.5 billion pesos nga national budget alang sa public healthcare programs sa 2015. Sigon ni Budget Secretary Florencio Abad nga ang Sugbo usa sa mga nagkalambo nga probinsya apan usa sab kini sa dunay kinadaghanang populasyon sa mga pobre nga pamilya nga moabot sa kapin 100,000 sa tuig 2012. Ang 1.8 billion pesos budget sa Sugbo igahin sa mga insurance premiums, construction sa 122 ka mga barangay health stations, healthcare facilities ug potable water facilities ug pundo alang sa deployment sa 543 ka mga healthcare workers. Dugang ni Abad nga pinaagi sa universal healthcare nga programa sa Aquino administration, mas daghan na ang maka-avail sa mga healthcare facilities sa probinsya sa tibuok Pilipinas. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.